January 8, 2021, alas 4:30 hapon, di ami karon sa Amiris Bake Shop daari sa Sikatuna. Kay giimbitar mi daari guys, og pakals na pod, nanukos mi daari guys, kana si Herlin ug si Maya, mo yang kauban taga Garcia. Anja ning diretso lang mo bidari gikan na Miss Maribuhok. So atan-aw na to og sani ilang gihanda, sure jud ko murag lami gazid ni kay naganda man kunog panihapon. Ja kini si Maya guys, mao man ni nangimbitar na nga. Anhi lagi kuno mi kay nalay kuno kaon kuno pwede sayang man jud pud kay nadeu-deu man pud medi amo na man jud panggiarhi. Anja sa di pa tama to silang kusina atas ang liliun ning ilahang bikiri ug hani mga pan nga ilang gipamadigjan as Maya guys ga pupakita isang karsunis kuno na gisi kuno. Ja nabasa kay uwan man. Pero naa na mas biyahe, di man pwede mo balik kay hapit naman kuno sila mo abot. Diretso na kay sayang sure ko na agad sinilitson. Kani guys, Herlin ang pagumangken anak nang mananghilin, silang duha gauban. Anja, lisod man pud og di ko moarhi labang nadeuw ko kay murag lami gid ni mang panihapon na ani. Sayang gad pud. Maadyo na lang good pod guys, makatipid-tipid po tag mamisukay. Hindi naman mapalit og panihapon kay di amadari libreng panihapon kay 4th year anniversary sa Amiris Bake Shop. Happy anniversary Amiris Bake Shop. Lami ka jugilhang panda ni sure ko kay guwa pagtindira. Ayo. May bahog ya. Say mo may. Wow, warang lagmi agpan lagi. Guwa pa ka jud na. Nagimili ni mamay. Uy, hanap ni may buaja. Hala buaja jud. Buaja bitaw. Hala. Kuya, wag bikir na nino. Na, nakapurma dyan sa buwadja. Buwadja nga murag seahorse. Uy, day patatas. May bulkik. Patatas. Hamay mo may ne? Uy, bulkik! Bulkik may. Hamay mo, bahog-bahog imo giluto pa. Bahog yun. Giluto pa. Ayo! Paliton! Sama ikaw makay mo palit may. Bahog-bahog. Bahog-bahog. Giluto pa, giluto pa. Yan na, bahog-bahog. Oy, naa jadi ay, wa pa na display laman. Ay, British din na ron. Tagdos. Wow! Hala na jadi bagbahog. Nami, ginawi. Ako mong libre ni mo. Salamat sa dus. Tagaan sa kumayag dus. Paliton, sila ka buo. Na kay dus, buhi na ka, kaya na kay bagbahog semua. Umut lagi na may bagbahog. Uy, na bagbahog guys. Kaysa naka-suway, kasuway ko na anak. Karilay, humut siya dyan. Mura dyan humut niya. Tamis. Agapan kong ginamos. Hindi ba tinawad bitawan eh. Kasuway, wala mo. Sige, murag vanilla. Murag buhang. O kani kay murag nasa vanilla Humut kay na. fresh man. Murag dyan, hindi nga max na po ah. Murag nga na. Strawberry. Mura sleeves ni mo, Flor. Ang lami adon. Mura sleeves ni mo ilang Lami mo. adon. Lami. Lami, di ba? Wadi ko niya sagong nga pinut ko. Lami bitaw. Lagi. Ito kay lami lang. Ano Pero pinaghamag kaon. Palit ko be. Ito magkano nila orasyon. Orasyonan magkano aram. Hindi, magpalit rin tayo para ito lati Julie. Palit na niya bawon ni. Ay gas ang mga bata dito kay. Sa Ate Julie. Hi, Ate Julie, Mama Julie. Mga na paborito ni Jemog Baho. Mulis na sa una. Why gas ang ingay hilo? Hindi tagig na ni. Hindi lami ko to. Hindi lang mo kanya. Bari na. Salamat saya pa ito. Wala siya pa yan. Ilipri ko. Muna gini, smoothing. Yes, ting palit ako lagi. Ni atin na sa Ma'am, nagpila mo ni buwan ang inyo. Nagpahinti ng buhaya. Ah, dako. Dako ka mo. Pahinti ha. Di ako kasi karami kuratuhan eh. Dahil nga dahil mag-permit na siya na. Makuhaan mo buwaja na ni. Buwaja mo. Dinner. Di ko na lagi. Ay, gusto ka nga ganang i-focus? Ha? Di eh. O na si buwaja niya na ko ba? Wildlife. Ano ito buwaja? Taga-wildlife po dito ka dinner. Ba't ka din naranagot? Wildlife. Sige, gilang. Puro ka lang sa mga. Buwaja din! Han. Gikan mas karasangan dito ng buwaja. Pwede kayo mamakan dyan na. Makaon lagi ni tanan ma'am. Oo. Abi kong napas dahil bagaw. Di ba kung naibagaw ka higa dyan? Yung pangat dyan ani. Amazing kaya na sila yung panay buwaja. Dari sunod pa man sa naman po. Layo ko tayo. Manakon, butik din. Pwede mo dari mo request. Kung mo gusto mo paan nga banakon. Mukha mo paan nga banakon. Na, paan nga litson. Uy, usok paan nga litson. Rupurma. Kita
Tapos lain nga bigri, litson. Guban naman, ug di mamao. Ang luod litson mo na luto. Bantay mo na trending be. Magikuan na Kuhaan nag-usaw ko, maluto na. Pero Gadayit. sure ko, og na yung mga litson na kung mo-order mo pa nga litson, kaya ganila buad nga na yung mga Ang gargantad. rugunto din nga na. Litson pa ba nga sinaw-sinaw ra? Diba? Amazing. Pagpila po ng pan-istar-istar, ma'am. Kini ma'am, manigasang na nanasang na. Tag 5 rin sila mga panak. Kapag kuhaman, hindi mo maginansi. Ginantag ako. Ginansay hapon. Labi ito ka dugog-bahog. Hindi lagi. Hindi mo. Mo ginagyan ni. Grabe mo, Radigin ka ni Garcia ha. Mo ano yung nasusuda para magkalit dugog-bahog. Ensaymada. Si Undoy na ba't yung patilawan kayo sa na paborito? Undoy pa di Pajet. Money trending ani na mo. Ang mga ni pinakalami. Ali, may Hindi lami. lang yun dyan yung semada. Diyan, sa mga pa rin naglaga paborito dyan na ni Diyan. Kaya palit mig pa na to sa mga. Di, dyan mo, pwede guay ensaymada. Hatag 5 eh. Diyan na, ma'am, pwede ba? Taas paglistahan, taas paglistahan. First, before bayad. Soft lagi. The smooth ras na ba? Uy! Kupi isda na rin. Maano na rin mo palit. Upan, kinapi isda. Paris! Be? Ano katalikod kay tanaw sila sa imong reaction gilamian ba? Lami. Diyan? Smooth ras sila ba? Oh, sudah! Kadagay ko sila kadagay. Isa gingan lang. Smooth! Isa? Smooth! Smooth si Zay nagingkit. Danay, kwan. Uy, malagi! Uy! Uy, bukayo lagi! Munggos! Munggos. Malagi Zay sa manasod na may palaman. Uy, munggos! Palaman na na. Pwede pag, sa pamila yung mga flavor, munggos ra dyan. Yabe. Sweet ka? Kasi mga kinain ko alam, pwede mga pe. Kamoy, offer nga, inilitubig na. Ay, pwede mo na rin magkape-kape. Naman kita suwa na rin sa gawas, ma'am. Wala barbecue. Ada pisuwa dia. Ni suwa na. Uy. Di mo ganang hagpan, di pi. Barbecue. Oh, tag cheese na. Jess. Oh, Ang kari pa ah. 50. Ay, kwarta naman na ito. Ito na yung mga kwarta nila ng alin. Okay guys, so mo to guys, lami ka adyo gamong pagsuway dari Amiris Bake Shop dari sa Cambo at Morty, si Katuna, Philippines. Ano pa Bohol, Philippines. Lami ay. Daling, lamian ka? Ina po sila gilamian Mga ka. kita dani, mga pito dani. Wagi man mi dani guys, kaya huwag mo suroy-suroy mi kay magsima mi labay-labay dani. Ha, doon ito kay na dari kuan ka ng kaisnakan. Karon pa kong kaanhi, pero 4 years na ni nga, bakery. Hala na 4 years na. Anta kita po 4 years. And counting. Anniversary bito nila dari guys. Ma'am, Ay. nasamantong hagwag ma'am, kananay. Pwede mo dugang? Naapa na. Naba, yes! Mudugang ko guys, unsa pero hanang baunon kay igasa, kay mama na uso gasag-gasag pan. Kay di ka kamo umugasag pan, di ka Pilipino. Oh, mga Pilipino kay gasag jud pan na mo dunay uso dari sa bukid rapod. Na? Kay sama ko ni wa kasuway og gasahig pan sa bata pa, murag kita mo siguro tanan gasahan jud pan. Mao po niya mo ang best dili kasi sa mga biskwit na mo. Mo ni gitawag na mo bulke. Yes! Paborito na. Kani sa unang panahon correct. Oh. Mo ni siya, mo ni number 1 nga Mo ni halimon dang dere. lipstick. Oh, ini kaon mo lipstick kaon na. Ah. Kaon na sa kanon. Andiyan ka to, hani may nga na to Mo ninyo. ni siya. Patatas. Ay, pareha ra des Alicia. Patatas. Narlamia pila po ng putos, ma'am? 5. 5 putos. Kato pang Sunod bulke. mo ani carrots. Uy, carrots. Oh, carrots. Apo kasuway. Kay na may patatas na po'y carrots. Oo, no. Ako, pa yun sa pamailain. Repolyo. Napod. Tagtaron. Tataran na. Ito, thank you, Ma'am Chay. Na-miss ko buadza ba? Buwan. Ito mga amang na, ma'am. Malhin, wag pwisto. Sarado lang magsag sa amin. Sarado na, o, dili Hindi ka kagawas. naman. Hindi Oo. kagawas. Ano Spanish, German, nami kabasa. Kabasa. Oh. Ah, Kabasa ni. Ah. Nami kabasa dire. Unsa man na, ma'am? German Shepherd, eh. Kani German. Shepherd. German Shepherd. Kani po Spanish. Spanish Shepherd. Ang
lutuan. Mo ni It's Jolo. pugon. Pugon. Pugon nga. Karaan si Jano. Karaan na si Jano kuan. Karaan si Janga himuan nagpaan. Amo o deng lami kay karon man gud kay gila nagigamit ko ng bagong technology na nga murag dinalian na to. Agpugon inanay. Lami jud ang baho sa Mao di egg bagbaw garang lami. Hoy di nakabuhing buadza isa. Okay guys, this is the moment. Giagda na mi daani, mong padung na mi daani sa ilang bahay para mga naog panihapon. Ganahan kog tanaw sila mga buwak. Kaya na sila mga banda, napod sila mga gabi-gabi. Na, lamay pag ilang bahay guys, kay pution. Lamdag. Si Maya to guys, ug si Herdy, nagipauna silang duha. Kay katasan naman kuno. Ladyo-ladyo ba sa gilang gigikanan kay Garcia, binta ba sa gamat, kay gikan mig maribuhok. So, binta pagang-pagang pa sila nang buntas na ni. So guys, mo ni mga staff sa ilahang bikiri kaning nakaiglas mo na ilang bikir, man gahimo ra adtong buadja. Kuya, pulis kuya, uy, di pud basta-basta. Area, ano yung tigluto? Ay, guwapo pud. Akaring isa. Anak ni foreigner? Mao, mahurot idzong kuan kay guwapo delivery man. Di basta-basta. Na ko palagi dalagi litson nga pa. Agay. Busog aja ko daani ron. Kasan naman ka? Ano pa dugay-dugay makakampo? Ay na my love, darling, I love you. Alina. Hala. Sige, naman tadaanig panukos, darling. Pang 4th year anniversary, dali magpreta. Sige, magpreta. Mula ito naman, Lugad, salamat sa kapon, Lugad, salamat sa watag-usal, karon diri sa ato mga sa pagkaanan, Lugad. Sa pagkaon nga nasa misa kay nga kini maghahatog dugang kusog ka Pasko sa panglawas ka ug sa nag-anniversary karon Lugad sa nang kaupat na tuig punta Lugad i-bless sila ilang pamilya malambuon sila silang negosyo magpadayon sila ug magkahigo sa ilang pamilya Lugad kauban sa proteksyon sa matag adlaw paghatag ng mga adlaw sa ang mga kinabuhi. Salamat sa mga panalangin na gihatag ka namo sa matag adlaw. Ug kinintanan ko salamatan. In Jesus name I pray, amen. Amen. Okay, atak. Agay. Sige, ato kagaumam kay wa man ni. Atak man jud ni. Mahuna mi ha. Panghuna mo kay mura kakita ko rin Diyos maya gina si mo pangot-kaut. Panghuna na mo maya. Dala dito maya. Salamat doy. Okay. Uy, sir, ma'am. Dali na mo sir, kay katasan na magkamo. Dali, magdangan good. Dali na mo sir. Ano day, adyo si palupig day, kaya rin di maniwang. Oto na lagi, hinatin taon kay mga tagak ng kuril. Hinahin natin doy, kaya mga jabo. Dali na mo sir, Master Baker. Kana may. Garabing magkaag sa din taong ngisi guys. Kaya mo yung nakaunag hiwa in taon. Ma'am, chay. So guys, mo na itsuras litson guys. Pag magpangatakis mga tao. Tangad na lamang bilin. Pero guys, lami ka lang litson kay garabing crispyhan. Dadapi mga seafoods. Napi lumpia, lami mampod. Ag manok, arang lami kay Bisaya. Kire, kananay sa tawag di ini, kananay sa padjan o crabs nga magkuna. Sana namin nabilin, ganyan na puno pa to. Lami, magod ka adjog timpla. Salamat dahil sa nag-prepare daani. And I bless pa mo Ginoo daghan ka adjong grasya. So mga to guys, pag hama na magpanihapon guys, nag-picture lamang po may remembrance. Gabi, finally naabot na gadyo ko daris bay sang magwang daris sa Maribohok si Mama Julie and family di anak ko. Salamat kay safe agang mong biyahe mga 30 o 40 minutos po itong biyahe na magikan sa Sikatuna. Kaya hinangini ron may kadangag manarang uwan naman pag padung na mo dyan na kuan pod gamay na basa-basa mi gamay pisik ba arang lainan ra pud agkuan sa tip-tip dapit lainan nagilahang pisik dito kay pution.
Puti man pagilhang juta. Ano say tawag na o kailan na basta puti. So anyway guys, kapantay mo sang jacket tar kagwapo ka no. Lami agi ganahan ko sang jacket. Gikan ni siya sa damit. Damit agngan sa ilahang page. Ibutang ra na agilhang page sa description box o ganahan mo mga jacket nga ni bitaw na tanawa. Nakasiksi ka jo. Salamat tay ka jo ni Royce daaning koan. Siya may gapili daani good kay naaman dito ang mga jacket sa damit nga page. Anja mamili ra mo dito asa inyong ganahan pud. Napasalamat ko ni Royce og ni Ma'am Pearly kay sila may nipili dani kay mao kunay bagay na bagay ba? Bagay gid kay mao pa silang pili gid pud. So lami para to kay ug moto ka mo palit kay libre pud pili sa mga tag-ija kay mga pasyonista man. Makahibaw sila ng bagay ni mo yan So ganahan mo mag-shopping ug mga ingani nga klase nga jacket. Ibutang ra na ag link sa description box para makapili imong asa inyong ganahan. Arang kapuha na ang barag ko. Napay bursa dari. Guwapo. Lami sa jacket sa lawas puro pag masiksik ha. Mura na kadanig. Kuha na nay Lady Rider. Ganahan ko salamat Royce og damit. Salamat kaadto damit daaning jacket nga ang gisuot karon. More blessings ninyo. Ug hay na lamang po ko ni Hampi, ni Inday Iring, ug ni Pau sa Virtual Comedy Bar. Sa wa pa ka-subscribe ug wa pa kakita sa ilang mga video, i-visit po ninyo ang Virtual Comedy Bar. Sure ko malingaw po mo nila kay mga karon po tong labaw. By the way guys, na-enjoy jud kog tamon dito si Katuna. Sa mga maajuhon jud silang tanan. Nalipay ko kay pag-abot dito, maadyo silang tagad ba? Kay first time ba dyan patunahan dyan kay kuan ba dyan to ni Maya? Kamaya ra ba dyan itong relative singa na dyan imbita ra ba dyan po kong Maya? So pag-abot na, mura kong nauwaw kay siyempre nga na dyan grabe siguro kami ra kahinukuson. Nga na dyan sila dyan. Murag na baga-baga rin pag nang kay lahi man yung entertain pagkagtaman kay mawa mo pag imong uwaw. Pero mura pag mauwaw ang taon ni mo, mura pag mag-uwaw, isig inuwaway. Pero maadyo man pa silang taga na. Din, gawas pagahang pagka purami po yun nga. Normal ra ba? Maragwa ka joy. Wow, kay maadyo man po sila tagad. So salamat tay ka ni kuan ni Ma'am Chay Chay, mga ilang sales representative, mga ilang nagbantay dito sa Bikiri kay maadyo po siya mo kuan ba? Maadyo po buda ba? Lami dito mo palit kay maadyohon ag nagbantay sa Bikiri si Ma'am Chay Chay. Salamat tay pud kaadyo sa nag-invite ni Maya kay wa pa pus Maya invite ta, di man po kumakaadto dito. Lami ra pa kaadto kamong panihapon. Salamat kaadto ni Ma'am Lol nga naa karon sa kanang California. To as dito ga nurse dito ug sa ijang bana si Engineer Benz nga naa karon sa Cebu sa NGCP. Salamat kaadto ninyo kay naamong ko. Naka-libre gid pag panihapon. Nilagad po gastos og mamiso kay libre panihapon. Busog pa gid lami ka mga seafoods. Dapilit soon. Kita man mo ganina, arang lami kaadyo ag mga sudan. Salamat kaadyo og sa injuhang pamilya, tibuok pamilya. Nakalimot ko ngan sa aban. Sa pagkang irikul sa nganahuna. Oy! Salamat day kaadyo ni Ma'am Joy og ni Inday Jane Kulot. Katong na gamajen nga kuan. Bigay jud suon to sila, mag-inam rito sila. Salamat Ma'am Joy og kananay Jane Kulot og ni Sir Leopoldo og ni Ma'am Imi Tudtud sa tanang Tudtud family. Gadto sa Bikiri, murag pamilya raman nila dito may gamanage tanang Tudtud family. Nga na adito, pagadto na salamat ninyo, labi na ni Ma'am Ime og ni Sir Leopoldo. Salamat kaados panihapon. Sa mga Acapulco og Naldusa family, hi pud ninyo, daghang salamat. Og sa tanang mga staff sa Bikiri nga mo naghimos mga pan nga garabing lami, daghang salamat ninyo. Jagi padadaan ra bagad ni nila ni nakalimot ko pangutanas mga nga sa staff. Basta kakakita man mo katong nag-uniform og puti mo tong mga staff og ni Sir Ronald, salamat. Ma'am Chay Chay, salamat kadto. Sa dami gipadaan nila guys, wa ko masayod og sa ni Sir Dani. Yeah, tagsa ko numing undoy Dani. So, o tagsa ko no kadani doy. Lagi, lakaw ngari kay huli nga pag imo basig na isudan ning imo doy. Sig nay bulawan na ni gikapoy ka. Gikapoy mas undoy guys kasi sa may drive. So ako na lang may magpakita ninyo og sa ni Sir sa ija. So mo ni ahunan maura mas siguro Sir Dani. Di aho. Sure ko mga pan ni si Ja. Wow, mga pan din haso ang daghan na. Lain klase sa tangabrihan ni murta ng klase sa ilang butang dito sa ilang Bikiri gipadadaan ni. Ay, arang lamian Nay ensaymada, nay star Spanish. Diyan napod tungkuan katong nay. Kini ba? Kini. Sa tawag daan ni German ba to? Naata ng pan klase-klase. Arang daghan na. Salamat ka Aju.
Salamat ka jo Amiris Bakery. Kaya daghan lagi para. Oh, paborito. Ate Julie. Dagi mo paboritong bagbahog di arlami arbas galang bagbahog ti lahi. Di sa jabahon upo. Ya, kay tiluwi. Kumare. Na, medyo laman na lumit gamay ka sa biyahe. Aga na paborito sa ulos bata pa ko. Habito sila. Gang nandito na sila mga viewers nga bisi. Kita. Habitan na hagbon. Gang na mga viewers ganina nga paborito ning Ate Julie na lipad ay kidi taon na rin. Na nakagnisi. Ito sa tingin ko sa. Hala ginugo ang lagi aja ni Paris sa Skindi. Tadi apoy da nga lain klase da. Nay, tayo maga. Skindi magyang Paris sa unas bata pa ko. Kuar lami agbagbaw nila. Pwede ni tilaw na. Tilaw. Tilaw na nak. Kaya rong ikaw mo isa man. Sa may kasulti. Lame Lami kaya. Lami good. Lami lagi muta na. Hindi, ano pa deliver mo na. Ha? Hindi mo deliver, di ba? Di sa nearby ra. Sila jo man ka. Ano yung magbaho? Lami lagi humot no. Ang ilang mga customer dito guys, gikas mga lagdo kay kana bitang daplin ramon sila highway. Iglabay nga nagnay makatilaw sa ilang pan. Muangay man. Tera man kalami. Gani na lay ko na matud pang herlinog ni Maya nga pag abot nila. Mga motor ko nagabot-abot, mga di taga dito ba namalit silang pan, mga tagalagjo kay lagmi lagi bilang mga pan. Sa kaundoy po guys, adi ra kaundoy. Tanaw na to basig na ada ni pataban do basi ni bulawan na ni bugat man kadug imo doy. Saan mo? Mga gyapon guys, akatong klase-klase ug karon bahog-bahog. Siya ro gadug mapun mo kinaon na ni bahog-bahog kay raghana. Pan. Uy, ni palit mo dati. Atag. Ano? Arong ma, kuan ga. Tutuloy na. Lagi kare. Tutuloy na bihan naman. Sa guys hani man ni. Ay! Uy, Victoria's Secret. Ay, salamat Ma'am Joy. Taho na. Uy, pang budget ni nabayot ka. Taho mo na kan. Ma'am Joy, salamat dari Ma'am Joy. Victoria's Secret. Nga, murag lotion din hindi sa laman na abrihan. Kaya tura na uli nas alis siya. Salamat ka dari. Lisay ka aso to doy. Na nagpag-lotion doy. Ganahan na ka mo daw na. Kaya humot man ni ka asong Victoria's Secret. Mong kabaw. Victoria's Secret? Ikaw. Uy, kung may bong kabaw, bastos ka. Kalau may budoon na ni, ganina, pag doon ni mo, wapay baho. Karoon ni doon na ka, baho ano. Sakto lagi mag-lotion kay mga kabaw. Ano Lami. Lami. Lami lagi. Arlami guys. So guys, og doon mo sa katuna, among invite sa pagtilaw sa ilang pan, labi bahog-bahog nila. Og katong insaymada nga na imong gus, arang lami Uy, naputi man. Uy. Naputi. Ilak ba? Tagila ba na maputi ko? Hindi na ka maputi, hindi na ka matabang. Puti ra ka na. So guys, katong mga daw malungsod sa si Katuna og katong mga taga si Katuna og wa mo katuod sa Amiris Bakery na ara siya sa barangay. Ang singas barangay be. Og di pa ka kalimot. Be. Nabuak mo to, naman tayo nabuak. Kambuak. Ha? Kambuak. Kambuak Norte, si Katuna. Kumbok pre. Dapat ras sa highway guys, sumakit ng rani mo siya. Tilawin ninyo, di mo magmahay lami. Nanapos sila ito'y barbecue sa gawas. Di pa mo ganahan paano, ganahan po mo mga parat-parat, huwag mo ginukitan. Napod sila barbecue, ano sila Alam, puti din ang ilok. Okay guys, salamat sa pagtanong ng vlog today. Unta, nalingaw mo, unta napod mo na discover, ha? Yung bago nga bikiri. Nga pa na-discover na. Magkunod ka naman ka, mas rusa man mo. Bye guys, and see you on my next vlog. Salamat again.